katapusan sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea, didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Niduol sa Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ug tudluhi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo